Sa screen nagdanag ang ilahang nawong paasaha ka o kinabuhi nga matunong ilang isimo rag wagasugo bunda apa nila lumlain jud ang agenda. Mga link nga ilang gihatag sa imo, saligan nimo murag dili bastos gamiton mo. Adunay daghang kwarta daw giatubang, pero ikaw ra ang magsakripisyo ug maghantos o dugang. Mga influencer nga murag santo, gambol ilang di paning kamutan nga maato. Imong pagsalig ilarag yun giabusuhan, nakiuban lang sila sa imong kaluya. Ug sa kada pindot mo katawa ang uban, ambisyon sulod sa bulsa imong gingan. Ang mga mahay makita na sa imong kalag, pero ang taya sa imong lawas mauy ilang halad. Unsa ka ang kinabuhi nga walay sugilanon, kanunay giayog Instagram balay sa alamon. Apan ikaw gapusta nga walay kabusogan, nagpagamit ka sa dulang nga wanay katumanan. Mga influencer nga murag santo, gambol ilang gipaning kamutan nga mato. Imong pagsalig ilarag yun giabusuhan, nakiuban lang sila sa imong kaluya.